Unsay kalahian sa life insurance o healthcare? Nakadungog na ba mo ani nga mga terms? Most of the time, maglibog ta unsay kalahian sa duha. So, let's break it down. First, let's talk about life insurance. Kini siya protection para sa imong family. If something happens to you, ang life insurance naghatag og financial support sa imong pamilya in case mamatay ka. Mao ni siya ang mag-secure sa ilang future financially. Imagine lang, what if naay breadwinner sa pamilya? Then, suddenly, mawala siya. Asa man mo mukuha og panggasto? Ang life insurance mutabang og hatag og kwarta para sa mga bills, education sa mga bata, o pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon para sa pamilya. Here in the Philippines, natay tulo ka klase sa healthcare. PhilHealth, HMO, o health insurance for critical illness. Ang PhilHealth o HMO, mao ni sila ang mo-cover sa imong medical expenses. Kung ma-hospital ka, ang imong mga check-ups o uban pang medical needs, kini sila dili direct cash nga ihatag nimo. Pero, bayaran nila ang imong medical bills. On the other hand, ang health insurance for critical illness kay makuha nimo ang lump sum money or cash kung ma-diagnose ka og usa sa mga critical illness na covered sa imong plan. Ang proceeds sa cash nga madawat nato kay pwedeng gamiton para sa atong recovery in case ma-diagnose tag critical illness. Example, kung ma-diagnose ka og cancer, ang HMO og PhilHealth mag-cover sa imong hospital bills ug treatment. Pero kung nakay health insurance for critical illness, makadawat ka og lump sum cash nga pwede namang gamiton para sa imong recovery or bisan asa nga imong kinahanglanon sama sa medication, therapy, or daily expenses. So in summary, ang life insurance, financial security para sa imong pamilya in case mawala ka. While ang healthcare, financial support para sa imong medical needs. Both are important and dapat aware ta sa ilang mga benefits. Remember, prevention is better than cure. Ug mas maayo nga prepared ta. If you want to learn more, just message me or comment down below and let's discuss it for you. Stay protected and stay financially smart. Follow for more!